ang atong ebanghelyo. Kitang tanan, kita naningkamot kita nga makaabot ngadto sa langit. Na madawat nato ang kaluwasan. Unya dunay usa ka nagtuon sa balaod nga nangutana kang Jesus, misuway pagbitik kaniya. Sa iyang pangutana, magtutudlo unsa may angay na akong buhaton aron mapanunod ang kinabuhing dayon. Aron makabot ang kinabuhing dayon. Unya nga itong Ginoong Kristo, dili siya motubag og diretso kayo. Ang iyang tubag, usasad ka pangutana. Mingon siya ngadto kaniya, unsa may nahisulat diha sa balaod. Kay gibitik man siya, unsa may nahisulat sa balaod. Nga sa ato pa, ang atong kaluwasan, magdepende sa atong pagsunod, sa atong pagtuman, sa mga balaod nga naadinha sa kasulatan. Unya kinisat ng mga balaod nga gipatuman sa atong Ginoong Kristo pag-abot na niya. Unya nitubag kaniya ang estudyante sa balaod. Higugmao nimo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong pagkatawo, sa tibok nimong kusog, ug sa tibok nimong hunahuna, ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nga sa ato pa mga igsoon ko diha ni Kristo, nga maipadayag nato ang atong gugma sa Ginoo sa tibok natong kinabuhi, kasing-kasing, kusog, pinaagi sa paggagugma o pag-alagad sa atong mga silingan. Apan, kanang mga estudyante sa balaod o sa kaskriba, ang iyang pagsabot kung kinsa ang silingan, maurang iyang isig kaingon nga eskriba, pariseo og mga Hudyo. Kana lang. So, exclusive ngadto sa bayang Israel. Dito lang, very limited ang iyang pagsabot kung kinsa ang silingan. So, mao to nga nangutana siya, kinsa man nga akong silingan. Unya, gingon sa atong Ginoong Kristo ang usanan nindot kaayo nga sambingay. Kana nga the parable of the Good Samaritan. Nya kahibawli kita, dili na nako usbon ang ebanghelyo karon kung yun sa pagsulti sa atong Ginoong Kristo. Kung kinsa ang silingan. Nga sa ato pa, ang tanang mga nanginahanglan, ang tanang tao, mahimong atong silingan. Kung kinsang nanginahanglan, kana siya, bisag unsa pa ang color sa iyang skin, bisag pa unsa ang iyang pagtuo, bisag pa lahi ang iyang pagtuo, apan kung siya nanginahanglan, ato siyang silingan. So vast, so big ang kahulugan kung kinsa ang silingan sa pagpasabot sa atong Ginoong Kristo. Apan dunay twist, iyang gipasabot nga ang silingan maong tanang nanginahanglan. Akong nahinumduman kay karon sa panahon karon kung doon na kamoy mga marites na asad mga marife. Isa man ang mga marife, mare, pahiram nga muna ng 500, akong ibalik kanimo next month or next week. Unya, kanang mga naghulam, wala na makahinumdum kung unsa ang ilang gihulam. Wa na nila ibalik ang mga daghang saat karon, labi na karong panahon na, daghang sang mga marife, no? Mare pahiram. Pero dili na iuli, dili na ibalik. Nanginahanglan man, no? Sa ato pa nakatabang ka, pero bisang kinahanglan sad nimo nga nakatabang naman ka, okay ra na. Ayo lang kayo nga dagko kaayo nga gipahulam nimo nga dili na ibalik, no? Kana. So, naay twist. Gipasabot sa atong Ginoong Kristo kung kinsang silingan. Ang tanan nga nanginahanglan. Bisan pa hintil, bisan pa pagano, bisan pa Muslim, bisan pa Hindus
o kung sa pang mga ilang mga nagkalain-laing nga mga pagtuo. Giingon niya, kinsa man niining tulo sa imong tan-aw, ang nahimong silingan sa taong nahiagom ngadto sa mga kamot sa mga tulisan. Ang nahimong silingan. Ikaw, nahimo bang silingan sa imong isig kaingon nga nang hinanglan? Mao na ang pangutana sa atong Ginoong Kristo. Nga dili lang masabta nato kung kinsa ang atong mga silingan, nga mahimo sad kitang silingan sa ilaha. Mao na. Kung kana mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong pagsabot kung kinsa ang silingan, o unsa o nato ang pagkasilingan. Unsa nato ipadayag, unsa o nato ipadayag nga kita mga silingan sa atong isig kaingon. Ang atong silingan, dili lang kining sakop sa atong parokya. Mao to nga naghimo ang CBCP, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ug usa ka grupo nga mga misyonero, mga paring misyonero, aron atong ipadayag, ipaambit nato ang atong dakong gasa nga nadawat gikan ngadto sa Ginoo. Ang gasa sa pagtuo nga dawat nato sa Ginoo, dili lang nato ang kunon, dili lang sa atong mga silingan diri. Atong ipaambit kini sa nagkalain-laing nasod. Global gayod, mao to nga naa kitay global MSP Global Family. So mao to nga dili lang nato ang kunon ang atong pagtuo. Ipaambit nato kini nga mapasalamaton ngadto sa Ginoo nga atong ipaambit ang atong Kristohanong pagtuo. So mao to nga kada tuig, matag tuig, atong ipahigayon, atong isaulog ang Filipino Mission Sunday. Katapusang Domingo sa July, mao na nga naatay gitawag nato nga Filipino Mission Sunday. Maghimo ang matag parokya dinhi sa tibuok nasod og second collection aron itabang sa mga misyonero sa ilang mga gawaing pangmisyon dito sa nagkalaing-laing nasod. Sa pagkakaron, ang MSP nagtrabaho sa different continents. In Asia, nakita dito sa Japan, sa Taiwan, sa Thailand, ug South Korea. Ngadto kita sa Oceania, nakita sa Papua New Guinea, sa New Zealand, sa Australia, sa Cook Islands, ug sa Tuvalu. Gamay kaayo nga island kanang Tuvalu. Nga naatay misyonero dito. Aron ipaambit ang Kristohanong pagtuo. Diyan nasad kita sa Middle East, nata sa Oman, sa United Arab Emirates, ug sa North America, sa Canada, ug sa United States. Two dioceses in California, Sacramento and San Bernardino. Kana mga igsoon ko diha ni Kristo, kanang mga envelopes nga gihatag kaninyo, bisag ginagmay o unsa man kadagagmay o kadako ang inyong ihatag, makaabot ngadto didto. Aron maipadayag kita, mahimo kitang silingan karon sa pinaagi sa atong makanunayon ug maunungon nga pagpuyo sa atong Kristohanong pagtuo. Sa atong pagampo ngadto sa mga misyonero ug sa atong mga pagsakripisyo ug sa atong pagtabang, paghatag sa atong mga material resources. Maipambit nato, mahimo kitang kabahin sa misyon sa atong Ginoong Kristo. Kay kita sa tinuod lamang pinaagi sa atong bunyag, sa sakramento sa bunyag, nahimo kitang kabahin sa misyon sa atong Ginoong Kristo. Sa pagkakaroon, magpasalamat kita sa Ginoo nga kita nakapaambit sa atong Kristohanong pagtuo pinaagi sa MSP, the official missionary arm of the Philippine Catholic Church. We are proud to have this congregation, and yet that pride becomes our obligation and responsibility to help the Mission Society of the Philippines through prayers and sacrifices and material support kanang maong paagi. Atong sad matabangan sad ang atong mga retired members o ang atong mga seminarians dito sa seminaryo, pinagi sa inyong mga tabang, pinagi sa inyong contributions
So sa pagkakaroon, magpasalamat ko kaninyo sa tanan ninyong mga tabang kay kamo sa inyong paghatag, sa inyong contribution, nahimo kamong silingan sa tibok kalibutan, sa tibok na sa tanang misyon sa MSP. Sa inyong pag-ampo o paghatag sa inyong mga sakripisyo, nahimo kamong mga silingan. Dili lamang diri sa atong nasod, dito sa nakalaing nasod, kung asa naa ang Mission Society of the Philippines. Daghang salamat kaninyong tanan. Magmaunungon unta kita sa pagsunod o pagtuman sa balaod nga gihatag sa atong Ginoong Kristo, ang paghigugma sa atong Ginoong Kristo, tibok natong lawas, tibok natong hunahuna, tibok natong kusog, ang atong whole being ihalad nga to sa Ginoo, paghigugma kaniya, sama sa atong paghigugma sa atong mga silingan ug atong mga isig kaingon. Daghang salamat kanatong tanan. Amen.